Butas atong pagkakaligo. Ay, ba? Daghan kayo nagdahurot ba? Talaba, lami kayo. Ito, katong talaba kong giganahan. Oo. Pero, na ako'y bagong giganahan ron. Ay man, Katong nalabihan ang tunga na chicks diya, pakisipay diya. ay katong puti kay paa. Oo. Pang kuan man to? Pang nuiton nyo? Ay anong ton nyo to? Oh. Luiton niyo. Oh, ahar Ito, pa siya ito. na. Oh, katuon. Pero, asa nagikan nga karon bang kita ng mga bayana? Ambot lagi. Asa ka to gikat? Di ko ta pa kumbiyansahan ng tunyo kay maldito kay na. Maldito na? Oo. Dito na kayo. Maldito. Aw, ta. Kita magkan yung upat mamisita. Mag-ilis ata ninyo kay basa pa kayo tani oh, gikan pa ta nang aligo. Mao lagi, uta ta na taon sa pagkatong tugayan. Nya, kamo ready na mo? Oh, ready na. Sige ta na, manguli na ta. Aw, ta. Mag-ilis sa mata ni. Mag-ilis ta na. Kinsa kay makaangko na to aning anak ni Tonyo no? Oo. Oras ka na to ani. Ako jud kay gamito na ang panglumay lolo. Ah, Siya nagigilan sa akong among lolo. Oo. Agin yung lolo na ipangumay. Wa to. Kurot Kasi tingan. Ako murag pasensya na jud mo ako jud makuha na ni ba no? Ah, wa paganit ta ka panguyab. Bitaw. Mahibaw an raman na. Uy, Aw, ta. Naraday ka diha nangahoy pa. Dan manguli isa. nak, tabangin ko pangahoy dire. Aw. Sige pa, tabangan ka na mo. Oh, sige pa, dili pa. Asa man mo kahoy? Hindi na ko kay dire. Dara. Bro, ikaw may bigpit ani bro. Ikaw may atong bunso. Ikaw ni kahoy aya. Mauna kay mamisita ka. Ang mari ka pa. Oh, mo na. O sige, maori na akong dalon. Pa, anira ka pa kay muuna na lang minimo kay magdungag sa midaan kay mamisita para ba mi. Oh, sige. Una lang mo. O sige pa, mo ato na mi pa. Sige, sige. Ani sa mi pa. O sige, panghuan ang diag lumboy kay wa makitabako mura kag agta. Sige. Pa sa magapadong pa. Mangumpra in town, sud unknown. Aw, mangumpra de ka pa. Oh, sige nak, moadto na ko. Lawgo yung jagbaboy ha. Oh, sige pa. Yos, bisan sa di na siya mato merkado, mang check yun na. Sus, katos papa. Dito to, matos merkado, mang check sila to. Tana, tana. Mag-ilista kay mang misita para mata. Kay maunahan na niya tatong duha. Mo laki. Na, Tuta kay aron kita una makauyab ba. oo. Sus, untag ako makakuan ato. Kay pwede pa tong puti ag paa. Sus, kami dito kay paa jud, dami tilapan ba. Sus, may lag og sino ito niyo jud og di ito mo kuan. Abot na kita kuya. Ah, mauna ilang bahay. Oh, ano na ating ng bahay kuya. Ah. Ayo. Ayo. Mag-oji tao yan ha. Ayo. Tayo diyan. Ayo. Oo, unsa man? Mamisita minimo kung okay ra ba nimo. Mamisita mo, dayon sa mo kay ako sa tabos papa. Oh, sige. Sige. Pa! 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 Oh, unsa man sa tawag nimo? Nayamisita na ako. Bantay ka. Pa! Oh, Nayamisita na ako. marusig pa nang wag nagtagay ko diri. Ah. Ala, mga gwapo ba na? Diyos ko, Mario Joseph. Tinang nahungay taon para man mo nagnaw sa mga iro ginigihiktan in taon. Padayon na dili. Yan ba? Usa pasar ba? Dito. Unsa mahana istriktuha o siyang anak. Uy, kulbaan punta. Lagi nang ngoro ganihong itlog. Sure dyan mo lang inyong desisyon nga mamisita sa iyong anak. Dol, nalagay na. Kayo lagi. Ito Sure niya. ba? Grabe ko sa nadaagod ninyo kamuran duha diri. Alang kay mamisita pa man me. Batay! Wa mo mahadlo ka ni. Ah, nga mahadlok man may mamisita ra man mi si mong asawa. Di kaya asawa. Di na hadlok ra lay ko. Tumot pirato na ko, asawa na nay naingon. Batay Sa mo imong mag anak. asawa may tuyo nimo. Asawa man ako imong tuyo. Di lagi imo lagi anak kay naratol man ko ato gud. Ano kung gubini mo sa mong masil? Tanaway mo, oh, asus man ta mo. Oh, tapak up. Na mo ikabusong anak. Ay naman nun may kapasakan 5 hektarya.
Oh, tinuod bitaw to yang giingon na may kabasakan 5 ka hektarya. Sige, Asa. Nakoy pangutasan ninyo ha. Tuloy na ba mo? Patay na. O para Wa para ba may tuli ni Tonyo? Ay, di na mahimo. Wa pa man tayo mo tuli. Panguli mo, patuli sa mo. Balik ra mo tuli na mo. Tatanata, muli siya ta. Patay ninyo. Sige. Oh! Um, Naaman siguro tirato siguro. Ila ka noy Tonyo. Hmm? Ayo! Noy Tonyo! Ayo! Noy Tonyo! Oh, sa man. Normal to as na yun. Siguro sa kusina nila. Ayo! Noy Tonyo, naay mong daga diha kay mamisita me. Naa. Oh, ako no. Wa may tao, di sa tamo dayon kay wa pa mo dapat dayon ah. Kaya na magbuwat sa tao. Tungag ba siguro to? Tay sahat. Dawaton ka tayo ni pamisita na tol. Aw. Inimbuak ka dami-lami man ni. Buwak manis kuan ka na. Gikan manig kuan. Philippine, Pini, pero kuan palagi ka nang karon pa ni na-discover. Unsa man ni siya na liso-liso man lang gini. Unay pang palumay. Aw, oo, katong atong lulo. Oh, mo tudlo niya nga kini ko nung buwak ka dahan ni lumay. Oh, ya, ay, man imuha ko kay pamaba man to. Ah, pamaba ray ma. Sige. Basta Madara man siguro po to no. oh, sige. Ato sa kayo balik. Ayo! Ba, nitaw. Ba, ba, Oh, nitaw. kisa maron ningil rugbiray. Ano pimamisita na ako? Matay. Asa ra maron? Ito sila. Taghan nagsigpamisita nimo oy pagka niaging adlaw naapod. Ito man, nakaanak ko sa gwapo. Maabot lagi gwapo mong gipong kamahan. Asa na ka? Ako sa nga tubangon nimong mamisitahay murag gwapo pud da, in fairness. Sige pa. Ayatol ay. Lah, nana. Yawan kamoy mamisitahay sa anak daw. Kami lagi in town no. Mao lagi no Tonyo. Matay. Gwapo ra ba dayjud mo? Igsoon mo? Oo, igsoon mi sa pagka lolo, aw pagka amahan, pero naigsoon mi tungod sa iyang pagkalolo. Murag sige. Dayon mo, lingkod. Ah, sige, pwede mo lingkod? Okay kayo. Sige, lingkod lang mo. Ay lang may kanang harasan ya kay gikulbaan ba ya mi? Oh, di. Pwede ra makamamisita. Ah, okay ra kayo ko. Tinut-anay lang inyo ha unsa man. Aw, tinuod ning amuha. Uy, Tarong ba? Unsa man na? tinuod lagi ni. Bantay ha, ikaw. Ay, Noyton yo ka lang. Unsa man na? Panang imuha ba? Lagi noy. Kada man eh. Buwak ni gikan Philippine Pini. Sure ba? Nalaw sa lang noon eh. Tanawa. Matay mura manig. Ilo lagi. Ha? Aw. Murag binuang ng imo da. Ikaw, tarong dira ha? Di lagi. Noyton yo. Oh. Mamanguli na lang mi. Mura mag ba? Tinuod bitan ni mo Noyton yo. Tol. Sama. Di lagi di. Sama na tinudanan ninyo ha? Oo, Noyton yo. Natuli na mo. Wa patay. Wa pa man tayo mo natuli. Panguli mo. Balik mo matuli na mo. Balik mo. Panguli na namin ito Balik. Panguli na mo. Di, kay sayang kayo mong buwak. Lagaan na. Ihatag sa ni. Noyton yo, kanang ingaloy mong anak na may sita, may gikan. Magpatuloy sa mi. Sige, balik mo matuli na mo ha. Oo, Noyton yo. Misita, luma mo pa misita. Sabi. Na. Paasa dahil may padaw pa. Patuloy lagi mo na muna kay wala pa mo ituli. Huwag pa magpatuloy dahil tapa. Kumo pre, asa mo pre? Patuloy sa mga anak ko lagi pre. Isot na may dagko. Alam mo, mamani magpatuloy ni aging tuig. Oh, sige. Itaw ri. Ayo. Oh. Yo. Oh. Nadire si Mr. Mans. Nalibang ra ba to? Patuloy. Ay saha ka ang tawgon. Sige. Mr. Mans. Oh. Ako ni magpatuloy nimo oy. Sige sama na. Mga dagkong pisot. Na dire. Mga pisot? Oh. Hay man. Ha.
Tolong lubuti, gila mo na. Naunsa, gikagid ka. Damay. Ay man, sila. Taray. Dali mo. Dayon ko na mo diri. Tolong lubuti na yung almusig mo. Okay, sunod na mo. Ako yung una naman. Pa, ikaw pa, di ka magpatuli pa. Sigan. Dili so Sunod namin ninyo. Ko, ge, pahalo na diri. Ge. Patay taan niyo para Uli na ta pre. Uli na ta pre. Assistant, hangda. Hangad. Basi gikulbaan ka ha? Wa lagi hinahinaya ra bisig sakit. Ayaw ka tanaw sa Sige, ubos. ha? Kay basig makuyapan ka. Atong hawiran. Hinaya ra. Nagihap ko no ha. Hangad ra ha? 1 2 3. Aglangas. Kahi ay. Sige mana. Mahinay ra ha kay murag naputol yun ang anak da. Mahinay ra. Next. Sunod. Next, dali. Sige lingkod. Andam na ha? Assistant, hangda ko. Hangad din ha. Ay katanas ubos. Atong hawiran ha. Oh. Nagihap ko Isa 1 lang kanimo. 1 2 3. Agay. Ay sama. Ay langas. Hinaya na. Mana. Agay. Okay, mana? Tabalin na siya kuan ha. Hinahinay ra ha? Oh. Ato ha? Atong alipata itambal ana. Oh. Sige. Next, sa sunod. Next. Ako. Ah, sige. Kani, kay 50 anyos na ni. Gahi na jud ni. Hangda kulo. Hangad ay pag gahi din na kay gahi na ra Kungkot ba. kan ha. Agay na siya. Uy, dako naman ni. Bro, dul. Ay, sa. Hangda. Gahi din na ha. Ay, kapon di. Ay, ayo. Uy, sus, marisik, dako. Bro, di mo danig gunting ni. Assistant. Foto ting matilang dako. Kanay maron martilyo karon. Di matabang kahit kayo. Di, ana, kini nindot. Patay ko ha. Lami kini. Kini lami kini. Bagay. Ge ayaw pa siya Ay, sa lang sa. na. Ibang lang siyang Ge. Asa naman na? Sa grabe. Kahiyag pa rin mo ba yun? Pagibang. Patay sa kiyan ni. Kaway kabaytan ni Badong. Agay. Sige, tuwasa ka no gamay. Pasig hapit na. Bien. Agay. Ge. Sige, ay langas. Mana. Hinay. Ano na ka man? Oh, sunod to. Sunod. Ako. Sige, pahilo na dire, pahilo na. Kung di pa lang ko mamisita, di jud ko magpatuli. Sa na nimo kay mamisita man ka. Assistant. Nagibang mo na itong pinuti. Paglain dito ng gunting. Kani. Hinaya ranoy ha. Ina Isa, lang ha? itong. Mura na kumigas. Kay bairon sa ni kadiyot. Bayra sa assistant kaya murag nahabol na na. Hinaya ranoy ha. Iron sa kay Tingnan habol lagi. kayo. Murag pinagpurgas. Hinaya ra gyud. Ina lagi ay kadlo. Andam na noy. Unya na, assistant. Hawirig buhok. Asa ha? Tantan ating ibayon kay murag dikinul man. Hinaya ranoy. Ayaw langas. Hala. Sinupakon. Unsa man ni murag mauno. Sabis. Ah, Ikaw para babaw no? Gihap nag 1 2 Ay langas ha. 3. Agay pa. Sige, dut. Wata mana Mana day? mana. Sige. Ayun na ka. Hinay ha. Unsa sa tambalan ni noy? Kuan alipata. Ali pa pa. Mo ato na ni. Oh sige. Sige. Ah, isa. Saman. Ang yung bayad. Bayad pa. Oh, bayad. Bayad ko pa bino. Dino. Ano pa po ninyo? Ayaw mo dong. Muli na mi noy. Oh, amping mo. Sige noy. Salamat noy. Oh, sige. Bye. Ihatod na magbayad kay nakalimtan. Oh, sige. Shout out ko ni Enerjan sa Rigumbaw ni Dayan. Puringkes og Muna. Diisi. Muna. Ay, muna na Madria og kabalik ka sa
Shout out dai ko sa akong bibi nga si Marian Cahes o kang Florence Yagahon og sa amo ang giblagan karon kang ila kang Albor Vlog og sa amo ang Buhol Pakatawa Vlog ha. Sa among YouTube channel subscribe kami og sa among follow lang sa among page po. Thank you. Shout out ko ni Boss Eloy og ni Energian sa Rigumba og ana. Thank you. Shout out ko ni Ruben Huibia og ni Richie Huibia og si Ate Marilo Garcia. Shout out kong Bibilis Declaro, Jennifer Tyson. Okay. Shout out ako kay Arnek Gorne. Shout out ni Monina Madria. Shout out akong Queen Pinkian. Shout out dai ko ni Benji Avansado. Shout out ko sa akong pagumangkon nga si Jerry Arcilia. Support na sa among page ug sa YouTube channel namo. Salamat. Og napaday ko sa shout out dai ko kang Honey Lopez. Salamat kayo. Ako alab ha, Honey iyang pangalan. Salamat.